sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Juana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. We could be in love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Laak, Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasangan nga Juana. Kagwapo gid Joem bisag unsaon oy. Bisag magsige siya panungog nako. Bisag maglagot ko niya kay pirmig ko niyang samukon. Pero dili kalimot kagwapo gid siya. Huy, Juana. Unsa man sa Diyos oy bakurat man sa tanim mo. Nagsige na sad kag tan-aw ni Joem. Ganahan oray ka no nga kontra man kay mo anang tawhana. Crush mo gyapon ako siya bisag akong sumukon. Day tan-awa. Sweet ka silang duha ni Mitch nga classmate nato. Pang cheeks gid kayo na siya oy. Awala ang iyang manguyab na siya nako. Dili gid ako siya sugton. Kana ko manguyab sad lagi. Pero wala imposible man. Mausad. Pero wata kay bao oy. Basin di ay. Basig magbilagro. Ikaw ni bahala din day, ha? Mula ka sa kuha. Sige tiyo. Sige. Miss, palitaw sigarilyo. Kagwapo niya. Murag na siya kapariha og naw. Miss, okay rin mo ang palitaw sigarilyo. Nausa ka, oy. Itutukan mo ko rin mo. Sorry. Naamo ko kay kapariha og naw pero naglibog kog si kinsa. Ibawa na ko kinsa. Si Joem, no? Ako tumanghod. Ha? Manghudi mo si Joem? Bago ko na ulit din sa atong lugar. Mong wag ka magkailan ako. Mao ba? Bata pa kaya ka pagbiyan ako, eh. Unon pa ka. Pero karon, dagan kay ka. Sorry ha. Wagi ko maghinumdum nimo. Okay, Ray. Pwede ko mga isimong number? Ha? As in? Diretso laghatag sa number? Unya, gisugot sad nimo dayon. Wala sa pakipot bisag gamay. Ka-easy to get sad nimo oy. Gituyo sa nako day uy. Pero mahibaw si Joem nga uyab ni siyang magkuwang. Gusto ko nga maglagot siya. Unya, sure ka nga apektado ang Joem nimo ni ana. Juana, anak. Pwede ko makigistorya o na nimo. Sige ma. Unsa man na ma? Unsa? Mao ba day? Pa-eskwelahon kang mama nimo sa layo? Wa ko'y mahimo day. Priority ba gyud akong pag-eskwela. Unya, si Joki, dili lang nimo siya paibawon. Da, bahala siya uy. Mubalik naman sa kudayon ba? Paibaw alang uy, magmahay gani ka na. Sorry ka na lang, gyud. Day Jessa. Unsa? Imo kong dadon sa inyo kay imo kay ipila-ila sa imong mga ginikanan? Oo na. Gusto ko nga magkilas na nimo. Pero Ano man? Di ka ganahan? sigurado kay ko gana si Joem. Dili pa ka. Wala. Ila po ko sumukon. Bahala na uy. Wala. O man siya lapot na ko pa. Nakay gusto isulti nimo. Huwag ka pationg yagot. Ha? Wa man.
Sige, sige. Manganda mo sa ako. Bye. Joki, gikulbaan man ko, uy. Ikulukod ba day? Pero sumod. Oh, Maring. Oh. Wala? Mingaw lagi. Asa pala si mama? Nilakaw. Kaila di mo? Oh, ranugon ay. Ako unta siyang ipilailan lang mama nga akong uyab. Oh. Kailan mo, di ba? Wa ko makaila na. Wa ko makaila. Wa ko na siya makailan ako. Pasag dito eh. Kumti buot. Nakulbaan ko kanina, da. Ngay pala ilan na unta ko ni Joki sa iyong kinikanan. Murglainan mong ko, eh. Ampot ba? Nisakitan ko pagsulti ni Joem kanina. Ngawa siya makailan ako. Apektado ka siya. O, wala lagi siya paki. Ay, bahala na. Hapit naman sa kumular ka pa. Mularga na lang kit ko. Ngaway mahibaw bisag kinsa nilang duha ni Joem ug Joki. Wow! Happy ka ko ni uli na kaday. Gimingaw na kay kunin mo. Ehas na ko, day. Gimingaw si kunimo. Nako ra ka ha? Day, naana ba yung lain si Joki? Mao ba, day? Oh, kadali ko di ka kitaglain. Remember? Ikaw kayo nilarga ng uwap ng hit. Huy! Huy, naminaw ka? Oh, si Joem. Nagpaduli na sa magdapit. Magpa-as if ko makita niya. Day, mauli sa ko ha kay... Long time no see, wala. Ay, nakutan pagit ko da. Wala, niputi mo ka? Mauli na ko, day. Kita na taog ma. Okay, Day, amping. Uy. Ngayon ang apektado maghihapon ko ni Joem. Di ko mahimutang. Pwede ko po sabay ni mo? Oh! Shit! Ano ingon animan ko? Ang ilang unta nga magsinuplada ko niya kay kontra kayo sa una. Pero, mura mas ko kikanahan. Sorry sa nabuhat sa kumaguwang, ha? Nahibaw na ka? Oh, mao ni mga tao nga, dili makontento og usa. Sorry po sa ko mga nabuhat ni mo sa una. Nabuhatan to na ako nga sungo-sungo ka. Kaya gusto ko itago at tinawad akong gibati para mo. Mugwapang ko kagsamot kung masuko ka. Unsa ko no? Gupahan ko na sila ako. Pero kano sa noon ako nga diyan ko sa kukugalingon. Wahin na. Kaya na naman kayo uyab. O si ba ni Joki pag yun. Pero karon wa naman mo, di ba? Kung manguyab ni siya ako karon, ako ning sugton aron makapaos ko Joki. Pwede ka na mo hatag og chance? Wana? Oh, Joem. Please, Wana. Hatag akong chance. Dili na ko ikalimot ka nalipay ko nga nanguyab siya ako. Kay siya gid ako nagustuhan. Pero usat sa rason ako, aron makabawas ko ni Joki. Yes, Joem. Gisugot na tika. Oh. Dili ka magmahay, Wana. Dili ka magmahay. Asa man ka kung nga tindahan o kapalit ni gisugot ni mama, eh. Wala? Joki? Nauli anday ka? Gusto lang.
Sa mabuhi ko. Wa ka nailabot. Kay wa na kita. Wala, sorry. Ako itong nabuhat. Eh, nilakaw ka manggod, gawa man ang hita ko. Wala kong mabuang. Isi kong balik sa inyo. Namasin nga, nauli ka. Namasin nga makuha ko ang imong number. Kaya ang imong number ang ihatag. Hindi naman makontak. Huwag ko makasabot. Nang imo nagibuhat ako. Basta, buwag na ta. Sorry kay Wana. Ako mo akong uyab. Palihog lang. Magbalik ta. Dili ko, Joki. Sorry. Pero wala kay balikan pa. Nga naman, nakalilain. Mga bisag, usaw ko papagay pa sa hilo ni mo. Dili gihapon ko mo tagal og chance. Ha? May lain na ba ka nga? Mahal ako si Joem. Oh. Sa sinugdanan pa lang, siya ang akong gimahal. Sa kadagang lalaki sa kaliputan, ang ako pa yung manghut. Dili, hindi ko madawat. Palihog lang, ayaw akong manghut, Wana. Please. Higyan ka na akong kampi. Joem! Ayaw pagsunod ako, Joki! Asa magkata si Joem? Hapit naman ako maabot sa amo, pero... Oh, si Joem, nasa mong gate. Oh, Joem! Nga naman, Wana. Gibuhat na din naman ako. Ano magkabaos ka na ako? Well, nakabaos ka. Nalipay na ka. Nalipay na ka nakita ko ni mong ingon, ani. Sorry, ha? Kung nagdumot ka na ako. Hinaot ka kontento na ka. Nakontento ka na unta na imong gibuhat ka magpasakit ako. Salamat. Joem! Joem, pasaylo ako! O, tinuod. Gusto ko mabawas ni mo. Pero dili mo, ating pasabot ka, wako'y gibati para ni mo. Mahalti ka sa una pa. Sa una pang isigihan ko ni mong sugog. Sa una pa nga makita, di ka nga na aking kasikit-sikit lain babae. Pero bisan ang pila ng katuwing ang nilabay so ka na nagkaila. Wag yun mawag akong love team mo. Sorry, kaayo. Sorry. Wana. Gusto na. Mito ako ni mo. Joem, sorry. Mahal kaayo, tika. Ang buot may pasabot nga. Huwag kay feelings para sa kumaguwang. Wa, Joem. Na-realize na ko nga ikaw na yun para na ako. Gisugot na po na ako imong maguwang para sa pasuyaon ka sa una. Pero nagtuo ko nga dili ka mapiktuan. Kaya ba pa nag-uusap kasakit para na ako? Pagkaya na kung kamo na si Manoy? Pasaylo ako, Joem. Pasaylo ako. Okay na. Wana. Ayaw na pagilag. Okay? I love you, may Wana. I love you so much. More. Grabe ang kalipay nga akong gipati nga ang lalaki nga gimahal na nako sa dugayng panahon. Og awahin ang nitugan siyang feelings nako. Maogyod ang akong gikadayon. Dili pagyud ay awahi ang tanan. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Juana nga taga Laak, Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nakalahan, we could be in love. Ang mong kaagi kibata nagduwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga hikala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada.
sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo og Charlotte, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Itago na lang sada nga akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon nga pinubos. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga pangitabo. Ay, nanasasrayan. Ganun niya ka man din eh. Natuwa sa Ryan ay, nagpaabot ni mo. Kapag at tubang anak niya maoy. Tamparuson tanoon ka? Wabay ako magsugo ni mo ha, nga panguyab anong tawhana. Unya karon nga, gipamayan ka na anak niya. Maglikay-likay ka na. Nausab lagi ako hunahuna, ma. Nasugot ko naman guna siya gut, tungod kay, gipankay butas ko lang na siyang mic, nga mo'y tinuod akong gigugma. Hello, May! Sige lang gyapon kaghandom anang nakapaanak ni mo. 2 anyos na ka ng anak ninyo ay, atong wife po angod ni mong uyab nga nakapaanak ni mo. Nakasabot masagot ko sa side, mic, ma. Nga di pa siya ready, kaya nag-eskwela pa siya. Nya? Nga nung nagpamabdos ka man niya? Hindi na ko na ito basulon pa si Mike, ma. Sadaan mo sag ko? Kaya napadaan mo sag ko sa kong gibati, kaya mahal na ko siya. Mahal sa imong kagaral. Tubang atos Ryan! Yan, paulit na lang, be. Unsam kalot, uy. Gidawat ibe nimo ang among pamay. Nya karon, di na sa ko nimo atubangon. Nibaw na ba ka sa sitwasyon, ha? Gisabtihan talaga ka. Nga di ko mahimong limbungan ng akong kaugalingon. Nga kunuhay na higugma ko nimo. Tungod kay hangtod karon si Mike paghihapon. Sakita na pagkasulti halot, uy. Gisukot ko nimo diyang nanguyab ko nimo. Gidawat ninyo ang among pamay. Nya, ingon ni ana ang imong isulti nako. Paulit na. Kaya di na ako magpagkasal pa nimo. Kaya wadyo ko may gugma nimo. Lot. Abuan ka bayalag. Yan ba kang bayalag, ha? Pagkawawan mo lang sa mo. Gidawat na namo ang pamay sa pamilyang Ryan mo. Uyan mag-iningon ka niya na. Muat na kayo kasal ni Ryan. Ang angpe, nakarealize man ko kasayip ko magpagkasal ko sa tao. Gawa na ko ikugma. Ay, yabak. Asa na! Asa na ka! Yes! Asahan na! Nagpagkauwaw na ng bayhana na to. Yabag! May lalaki na nga mubangon sa iyang dungog. Human sige pa angkan. Dili siya! Hanggaw! Biyaan tayo bayana rin niya. Og dan-utang ato apo. Asa yun na ako anak pa? Ipalayo sa buang niyang inahan. O kung dili kayo kayo magpakasal kay Ryan, ipausab ko nga apelido ang imong anak. O kang Ryan nga apelido ang akong ipada sa bata. Gitan na dyan lang papagmamang biyaan ko nila din sa amo. Asa makanadad ang akong anak. Matuog talaga ko. Ano magkapahaway ko? Kamugat pa aning kisulitan din ako. Nagduog na mi si Ryan. Gisabot sa akong ginikanan si Ryan nga taparang kog higda. O gumanad to, gipalakaw na sa akong ginikanan nga nagduog na mig higda ni Ryan og may nahitabo na namo.
og mabdos na kuno ko. Apano sangutan ako pag mabdos? Nga wa man hitabo na mo adto. Pagkibaw sa usan ako kauyuan, gipugos yun nilang pakasal. Gani, ang akong uyuan ang nigasto sa among kasal. Way gasto ang kalakinan. Naminyo ko sa pinugos. O bidagan ang pila ka buwan, na mabdos ko og nanganak. Apan buwag uli ang among sitwasyon ni Ryan. Og hingpit yun mi nagbuwag diyang mabdos ko sa ikaduha na mga anak. Og wa na yun mi magkauli pa. Napo na katuigan ng kalapay, og may lain na sa kong kaipon. Unya. Naginop to ka na sa Benhilot. Di lang ako kalikayon nga batayon kong kamimo sa kong mga anak, Ala. Kumusta naman ka sila? Ako okay ra gid ako kung ni ana to ang imong mga anak. Kay wa pa gud tay mga anak. Apan unsa man nato? Nga di man mosugot ang imong mga ginikanan. Halos abogon ka man gani nila kung mobisita ka na sa imong mga anak. Binantayan ka nila kay basin dadon kuno nimo ang imong mga anak. Nasuko man ko ni silang maayan ako, God. Ngan kabuwag mi si Ryan. Maong dili nila ihatag na akong mga anak. Pero mas ikaw ba yagid unta ang may katungod sa imong mga anak, Lot? Labi na kay mga minor de edad pa sila. Pero saon man. Nga halos di man gani ko makaduol nila. Kaya nga ako mga anak, managan man ko makakita na ako. Kaya mo may kitudlo sila kapuhan nilang likayan ko. Palikayan ko. Ako gani mismo nagkadungog yun. Nagkadungog ko makausa. Nagibaharan ni mamang ako mga anak. Nga pamatyon kung mo doolin ako. Ha? Grabe ha, God. Giswerte na siyang mama si mga anak. Mao ka na, Al. Sobra kay si mamang papa. Gibrainwash nila kung nahuna sa akong mga anak. Na, di na ginamaayo. Kinahanglan nga mo aksyon ka na gidana. Barugan nimo ang imong katungod isip inahan sa imong mga anak. Pero unsaon man, Al? Unsaon? Kung buduol ka ana og mga ahensya sa gobyerno nga concern na ang mga bahina, anang inyong sitwasyon, pwede ba ya, Lot? Makuha na nimong imong mga anak. Ug asa man sa kumuduol? Pwede ka muuna og duol sa atong barangay. Magpatabang ka sa atong kapitan. Magpahusay mo. O kung dili mada, mudango pa ta og laing mga ahensya nga mutabang og kuha sa imong mga anak. Masuko sila si mama magpapa na ko anak ba? Gusto ka man ka nga makuha mo ang imong mga anak. Maulagi unta, ma'am. Pero maglisod ko. Tabangan ti ka sa pagsugod sa angay nimong buhaton, ha? Basta kay mo cooperate lang gid ka. Ha ba? Oh, ma'am. O may launtag matabangan ko ninyo. Ma! Kuhaon mo kuno ang imong mga anak di ka nung papa nimo. O kung saan man nimo ang bata, ha, Charlotte? Itipon sa nimo sa bago nimong kaipon karon? Ma! Dili nimo makuha ang imong mga anak. Gikan na mong papa nimo. Tungod kay wa kay katungod sa imong mga anak. Kay dili ikaw ang nagpakaon nila. Ma! Grabe na yung kalibog ang akong nahuna karon. Gusto ko na ikauban ang akong mga anak. Apan naglibog ko kunon saon. Nga dili magid ihatag sa akong mga ginikanan ang tulo na ko kanak. Ang akong pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nakasal gid mi si Ryan. Kay gipugos man ko sa akong ginikanan. Wa man gyud gani gastong kalakin-an, kay ang akong tiyo ang nigasto. Matawag ba nga shotgun marriage ang among kasal? Ikaduhang pangutana, balido bang among kasal? Nga gikulata gipugos man ko sa akong ginikanan aron makasal ko sa lalaking wa na ko higugmaa. O bisan unsa na gihol ganila nako aron mosugot ko. Ikatulong pangutana, na nakoy laing gikatipon karon og wa pa kami anak. Ang ako mga anak naa sa kong ginikanan. Dili nila ihatag nako kay wa ko nukoy katungod sa mga bata kay sila'y nagpakaon. Pwede ba dahil ko nilang kuhaan sa akong katungod sa akong mga anak? Ikaapat o katapusan, ang akong mga anak manglikay kung makakita nako. Kay gibaharan sila sa akong mama nga pamatsyon kung moduol pa sila nako. Pwede ba ko diyan nilang ingnon ana ang akong mga anak? Gusto kong makuha ang akong mga anak ug unsa may akong buhaton. Palihog tabangit na magi ko
Kini ang akong suliran, Charlotte. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, o ako ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal. Muna ipadala inyong suwat sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Karon mga panahon na mga sukintig paminaw, gamayong pagsabot lang gyud no sa ato ang sitwasyon ug tungod kay natay mga enhanced community quarantine unya naapod tay social distancing, dili pagyud kaayo mi pwede nga magkuyog ni Dr. Rene Obra diri sa stasyon ug maghatag og tambag dungan gyud ninyo. So tagpuli-puli sa mi mga sukintig paminaw, pero amo man gining gipaningkamutan nga magpadayon gyud gihapon ang ato ang programa kay kibaw mi nga maski pa no karong mga panahon na or hilabi na gyud karong panahon na nga naa mo sa inyong balay mao na gyud ni inyong chance nga makapaminaw mo sa ato ang programa. Okay? Letter sender na to karong adlaw, mga sukintig paminaw. Tawgo na to sa pangalan nga si Charlotte. Si Charlotte ni suwat na to kabahin sa iyang ingon mahog magutog shotgun marriage tong iyahang kasal kintahay mga sukintig paminaw kay gipugos man siya sa iyahang ginikanan no. Mo ni iyang unang pangutana. Na kasal gyud mi ni Ryan kay gipugos man ko sa akong mga ginikanan. Wala man gyud gani gasto ang kalakin-an kay akong tiyo ang nigasto. Shotgun marriage bagud na among kasal. Well, ang buthag uso pa ba na rong mga panahon na ning shotgun marriage, pero in a sense ang term ang good nga shotgun marriage, mga sukintig paminaw, dugay na maguna gigamit. Kana ganing pugsod tas atong ginikanan, arranged marriage, tiunan tagpinote, tiunan tagpusil, hulgaon ta, no? Kung di ta magpakasal, no? Kanang hadlokon ta, muna term good na to. Because, sigun sa akong gitanaw, inato ang circumstances, mugid na term nga magamit na to, shotgun marriage. Ikaduhang pangutana, palido ba ang maong kasal nga gikulata o gipugos man ko sa ako ang mga ginikanan aron makasal ko sa lalaki nga wala nako higugmaa ug bisan unsa nalay hulga nila nako para musugot ko. Okay. Usa sa mga pinakaimportante nga elemento sa kaminyoon para mahimo nga valid ang kasal mga sukintig paminaw is kanang gitawag natong consent, pagtando, pagsugot. And as a secondary condition sa consent, nag-ingon gud ang ato ang family code, consent should be freely given. Unsay pagsabot ana, dili enough nga moingon ka I do. Kinahanglan tan-awon niya ang tan-aw na to ang circumstances nganong ning ingon kag I do. Para moingon ka nga valid ang pag-ingon ni mog aydo, kinahanglan ning adto ka tungod kay nahigugma ka sa imuhang kapikas, ganahan ka maging forever anang imuhang kapikas, no? Ug nakasabot ka kung unsay epekto sa kaminyoon. Dili nga niingon kag aydo kay mahimo niya kang ayday. Mamatay unya ka kay hadlukon man ka. Dili na pwede. No? Kay muna atong giingon nga dili freely given ang consent, vitiated ang imong consent, no? Kung legal terms pa, unsay pasabot vitiated ang consent, nakatando ka, napugos ka og tando, meaning dili voluntary ang imuhang pagtando og pag-adto didto sa simbahan o pag-attend sa seremonya sa kasal, and that alone can or is a ground nga ma-invalidate ang imuhang kasal. Okay? Ikatulong pangutana na ako'y laing gikatipon karon og wala pa mi anak. Akong mga anak naa sa ako ang mga ginikanan, dili nila ihatag nako. Kay wala kuno ko'y katungod sa mga bata kay sila ang nagpakaon. Pwede ba di ay ko nilang kuhaan sa akong katungod sa akong mga anak? Of course not, no? Ang parental authority and custody and rights mo bitaw ng parental, dili grandparental, no? Kay parents, kinsay mga ginikanan, mao'y naay authority. Ang mga lulug-lula, segunda ra gyud in taon na
sa ginikanan. Samtang naa pang ginikanan, labi na ang inahan, ikaw, Charlotte, mo'y na ay katungod sa imong mga bata, maski pag sila'y nagpakaon, ana. No? Ikaw pa itong katapusang pangutana, ang akong mga anak, manglikay kung makakita nako kay gibaharan sila. Sa akong mama nga pamatyon kung muduol pa sila nako. Pwede bago day na nilang ingon anaon akong mga anak. Gusto na kong makuha akong anak kung unsay buhato. Number 1, dili ka pwede mubahad, muhulga, muhadlok og bata. Child abuse in town na. That is an emotional, psychological abuse nga dili nimo pwede buhaton sa bata. Kaduha, di nimo pwede did-an ang bata nga muadto sa iyahang mama or sa iyahang papa kay katungod na niya. Pwede gina nimong kwaon, Charlotte, imuhang mga bata, pwede ka mo patabang sa barangay, sa DSWD para makuha ninyo ang imuhang anak ug dili manggani puhon inig-ablis korte, then you can file a case for habeas corpus ug di gyud nila ihatag ang imong anak dinha nimo. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.